Ani ana mga dagong balita karong adlaw sa One Mindanao. Tulo ka bata nadatugan og pader sa barangay Sasa sa Davao City. Duha patay, usa samdan. Lalaki nga natulog lang, patay human natabunan sa midahiling yuta ang gitulugan niini sa peryahan sa Tupi South, Cotabato. Tanang midaog nga kandidato sa Davao Region na proklama na sumala sa COMELEC 11. Sa kadaugan ni Davao City Mayor-elect Rodrigo Duterte, unsa kaha ang desisyon sa DILG 11 kalabot sa mulingkod nga mayor karong anaa pa sa ICC sa The Hague ang kanhi pangulo ug mayor-elect karon. Ballot boxes nga dunay sulod nga balota sa sulod sa usa ka kwarto sa munisipyo sa Lumbayanague, Lanao del Sur atol sa adlaw sa eleksyon, gikatingad-an.